karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ikapanghambog man sa nimo ang iyang kagwapo. Okay. Naka-start na ko na siya pangayab nimo. Tinuoy? Nanabi siya? Oo, kay nagpatabang man siya na ako. Wow. Si Piat siya. Ha? Si Piat? Lucky gani nga magpatabang. Nagpasabot lang na nga dili makahimo. Scratch na nako. Tinuod ka? Yes, Riza. Kanang lucky nga magpatabang. Nagpasabot lang na nga way salig sa kaugalingon. Sarah. Dili parehas ni Kobe Bryant ba? Nga ang baruganan, trust yourself. Namatay na lang. Sa ato pa, si Robin... Imo na lang siya, Riza. Ansa? May ana sila si Piola o Buloy nga nagkuhag tubig, oh. Buloy, kasultihon ka. Oh, gusulti ko. Dara tubig mo. Thank you. Wow, thank you. Natural mo na. Thank you, Buloy. Kay ikaw kubayaan ni, oy. Ay, Ang blima na. celebrant mo ko'y nag-serve na ako. Ay, so, basta ako yung panggaway, blima na. Wow, halo, ma-develop man kakuan ni, oy. Ano yung problema? Di ba develop ka? Di ba ilop ka yung picture kasing-kasing pa nila. Hala, no, hugot na hugot. Hugot kayo. Sabi na ka, hugot pa kayo ka sa. Hugot kayo, no? Thank you, Ikaw, thank you. antog dayon ka. Hoy, happy birthday, ha, again. May problema. Kining, Sarah, kuhaan ka na cook ice cream, okay ka? Sige, please ko. Okay, di ako na, magkuha ko. Ikaw, Day. Ano man? Kaon ka ice cream? Kapoy sa ni mo buloy, oy, sunod-sunod man sad ka. Susunod. Kuhati ka! Okay, sakto na yung ice cream akong nakuha. Daghana gud ana. Oh, para ni Sarah. O, ang imo, tuwa sa di buloy. Kaon sa nag-ice cream di ay? Oo, kaon sad. Ayaw palabi, oy, kay tingalig mo taas ang imong sugar. Uy, thank you. Ikaw ha, dadan kini mo ice cream si Sarah aron mo samot ang inyong ka-sweet. No, pero may paglaong ba ka, no? Basi na uy. Tungod kay dili man siya ganahan ni Robin. Basig na asya ni mo ganahan. Hinat pong Teresa. Sige, diya ka na. Sige. Napaabot siya. Hapit na lang mo dagan. Klaro kaayo nga in love siya ni Sarah. Sana all. May Piyols. Oh, may buloy. Ano? Ako na doon sa pasangil ko doon ay paliton. Pauban ko niya, okay? Unya. Tagang magigayo. Kabanat ka ng sara nung sukoy. Unsa? Reo na ko sa isa, ha? Dadon ako. Marumaro ko ta. Miga, excuse ha. Kuyugan ako si Buloy, ang birthday celebrant ba? May paliton ko na siya. Sige, go ahead. Kamulo sa atin rin, Piolo. Miss Queen, ha? Ano man? Hilom, uy. Inakumati ko ni Bandungol kay kusgol ko itong maayo. Kaya nga ikaw, tinuor mo saan nga Miss Queen ka? Bay. Mamalit me. Mamalit Mamalit mo? me. Aray sa me, ha? Aray sa me. Sige, dihasa mo ha. Okay, babay ninyo. Padayon. Unsa lay paliton nimo Buloy? Palit ko sapatos, day. Sapatos? Sapatos. Adto lang ta palititos mo star. Oh! Lagi. Dunay sapatos dito adto magpalitan dito si Francis Espares. Oh. Naitag 10 million, 5 million, asa ka ana. Oh, lagi katuya puro yang sapatos ka puwaon nindot kito. Kato mahal to. Bitsi kumil to. Mao, correct. Bahalang milyonaryo ko rin. Dilang ko palitan na kamahal taon na beda. Katuko na batagbaya na, ha? Palit ang sakyanan. Correct yun.
Pero ako ba gidagid ko nimo para makalugar ang imong amigo kang Sarah no? Ayo, Taures, in love taon kay sabay pulong sa taon. Ug basin og baka panguyab na siya. Oh, Diba? okay kaayo. Magkisinabot sila. Okay. Ako dire, bida. Ikaw lang taon ko sa pangandoy. Sa igo lang ka sa pangandoy. Katong kanta ba nga sa pangandoy lang. Kitang duha magkahigugmaay. Gisawan tang duha. Ang daw langit nun nga kalipay. Buloy, amigo lang ta ha. Tulog ko. Mawagin na may tumpag. Hida. Buloy. Abi ni mo day. Matod panitiban. Silaw ka sa adlaw. Tipik ka sa mga bituon nga nagtago ning yutang malaay. Kung dili ka buot nga akong pagasimbaon, iuli sa langit ang imong panagway. Char, over, gabi halaw man na ato buloy, uy. Ano pa pailaw ato day? Napausa pa man. Ludhan ko ang mga sampinit. Lamyon ko ang adlaw bisan sa iyang kainit. Bisan mapabhang akong kalawasan, wapaig ang akong panit. Di ko igsapayan. Kay kining timos kong kasing-kasing, kanimo akong idalit. Nagpaila dyan kasi mong edad, Loy. Unsa kag 19 na? Nagpaila. Nagpaila din. Nagpaila, no? Naunsa biya Mo ka. imuhang lano kun mauna unsa gud ay ni. Unsa gid ay unsa ba gid ay? May gol gid ay ta. Porbida sa nimo no. Sabot ra man sa ko, pero kun kalain absent ko sa mga ambungan sa kalibutan dahil tingaling maglaway sa tingali kanako. Oh, unsa? Paman manawag si Sarah? Asan ka sila? Ibaw ka, Sarah. Honestly, ikaw pirmiya nga niya sa kuna. Oh, really? Yes. Di mailan kini nga. Kadiyot lang. Nanawag si Mommy. Hello? Mommy? Pasamano pa ka mahuman? Dugay pa kang mauli? Mga 1 hour, Mommy. Muli na ko. Okay. Muli kang mag-inusar. Yes, Mommy. Ako rang asa. Dili ka magpato ni Piola? Dili lang ko magpahatod ni Piolo, Mi. Uy, maikog ko. Oh, okay. Basta pauli gud ha? Kay, nahibaw ba yagit ka? Naidaghang mga binuang karong panahon na. Tingalit kidnapon ka. Unsa? Dili na mahitabo, Mi. Uy. Oh no, ayaw kumpiyansa iha. Doon ay mga queen baya nga gipatay. Simba ko sad ka, Mommy. Uy. Maman gani nga mag-amping ka. Yes, Mommy. Sige na, bye na. Maayon tag-ihatod siya ni Piolo. Bation yun ako ang kabalaka, basta wa mauli sa bay ang akong anak. Di ko makatugon wa ang akong anak sa bay. Kaya kung pasagdan lang siya nga tuwa sa gawas, lagmit, magumon gayud siya sa bisyo. Kuyog sa mga barkada. Ay na, naarabagyod ang tanang binuang. Ang inom, manabako, ug ining kahubog, suyop ni anang makadaot. O kung sabog na, dili na mahibaw kung unsay mahitabo kanila. Oh no, mao kanay dili gyud ako gustong mahitabo sa akong anak. Niliangay mo pala ka si mami ni mo. Basta ako ang kauban. Safe ka, panalibdante ka. Sa bisan unsang katalagman. Are you sure? Yes, sure na sure. Ikaw ang haras sa kong kasing-kasing. You are my queen. And you are my king. Sarah. Gikunitan mo gud nimo akong kamot. Mahilis ko si mong tinanawan, my king. My queen. I love you. Love you too. Sarah.
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!